Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud ka na to sa GCIL o watersoflife.net. O karon ania si Brother Loy Galion. Basta o mayang adlaw ka itong tanahan, manghinaot ko nga nakakas piskais panglawas. O padayuno na to ang atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Ania na kita karon sa Rumba 11 nga sa 15. O ang topic nga itong sigutanan, hitungod sa pag-aghat ba o kasina sa mga katauhan ni Jacob ang kaluwasan sa mga magtutuong hintil. O maroon tani, no? Mag-aghat ba o kasina sa mga katauhan ni Jacob ang kaluwasan sa mga magtutuong hintil. Saon ko ang Rumba 11 nga sa 15. Busa mangutana ako, nahipangdol ba sila sa tungod? Nia, napukan sila, palayo ka na. Hinoon tungod sa ilang paglapas sa kaluwasan na iadto sa mga hintil aron sa paghagit sa mga Israelhanon sa pagpangabugho. O kung ang ilang paglapas na himong bahandi alang sa kalibutan, o kung ang ilang kakulangon na himong bahandi sa mga hintil, daunsa ka labi pa kung ipasiguli silang tanan. Karon magasulti ako kaninyo mga hintil, tungod kay apostol man ako ngadto sa hintil, pagpasidungog ako sa akong pag-alagan. Aron mga bugho ang akong mga isigahudyo, basin pa nga sa ingon, niana maluwas ang uban kanila. Kay kun ang pagsalikway kanila, bisangkot sa pagiguli sa kalimutan ngadto sa Dios, unsa pa man gayud kun dili nga ang pagdawat kanila musangkot ngadto sa kinabuhi gikan sa kamatayon. Tataw nga isuo, no? Sumaka to ang pulong sa Dios, no? Gihigugma ni Pablo yang nasod sa mas paghigugma niya sa iyang mga isuong lalaki o babae sa unod. Wala siya magtuo nga ang Dios musilot kanila tungod sa ilang pagkamasinupakon o pagsalikway ni Jesus. Apan iyang nasabtan nga ang pagsalikway sa mga piniling katawhan, niadto nang daan gipakigsaad o naghatag sa kagayunan sa mga makasasalang nasod na mahimong bag-ong pinili. Sa ato pa mag-isoon sa pagsalikway sa mga mga Hudyo, mo'y nag-abli sa pultahan sa mga hintil na makaila ngadto sa Dios o matagaan sa grasya. Ang pagkuyanap sa kaluwasan ngadto sa mga hintil nakaaghat o kasina sa mga kaliwatan ni Jacob. At tinuod din mga isoon nga sila nangabugho sa ato ng mga hintil nga anong kita nahimong nasumpay, no, sa pagigsaan sa Dios o nakabaton sa grasya. Nakabaton sa positibong panglantaw si Pablo nga nagliyab, no, ang kasina sa mga kasing-kasing sa mga Hudyo nga sila makaila nga sa kamatuuran kantong ilang mahugaw tubangan ni Kristo kapasig-uli na sa Dios o puno sa kalipay sa Balang Espiritu o gugma sa ilang mga kaaway. Muna makaingon sila nga kini mga tawhana mahintil muntang ini pan kurabag naa sa ila ang kamatuuran. Unya ang mga reliyosong kaliwatan ni Abraham makasabot nga ang kabus o ang sinalikway pagkapanuno di ay sa Dios. Mao na igsoon nga kita mga kabus ug sinalikway apan karon nakadawat na sa grasya sa Ginoo dili tungod sa atong kultura apan gikan kini sa Dios. Ang mga Hudyo garbuso kay silang kultura apan wala na nagsumika diha, no. Taglaom si Pablo nga masina ang mga masupilon Hakob ug naglantaw lang sa kagalingon ang mga Hudyo dili magtotoo nagpakatao pag-usab o magampo sila sa panalangin ni Abraham, Isaac o Jacob magpuyo sa mga dili Hudyo. Naglaom silang mausab ang mga pangunahuna sa iyang katawhan at tinuod ni Maiksoon nga daghan mo po mga Hudyo nga tungod sa mga Kristohanon nagtuo sila ang Kristo. Kay matod pa sa kasulatan, kamo ang kahayag sa kalibutan, ipakita ang inyong kahayag at tubangan sa katawhan aron ang katawhan ang kita sa bayong buhat o paghimaya sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Mateo 5:14-16. Itapos ni Pablo ang iyang plano sa pagwali alang sa mga Hudyo sa pangingon kung ang kalaglagan sa mga Hudyo na himong tumuran sa panalangin alang sa mga sinalikway. Kinigingon rin sinalikway kita mga hintil ni kung ang paggamay sa balaang kabilin mo resulta sa kaluwasan sa bagong duot kung pagang duot sa mga hintil labi pa gayon hinoon kung mabalik sila sa Dios. Pilo-pilong panalangin ang
ang buabot no sa tibuok kalibutan. Sabot na kung ang daghang mga Hudyo duol sa Dios, mas musabot pang daghang panalangin no ang masinati sa kalibutan. O ang tanang Hudyo muto kang Kristo ang gahom sa ilang pagtuo o pagkamatinud-anon sa ilang pagbati, magdalag enerhiya sa pagsangyaw sa pulong sa tibuok kalibutan. Ha? Tinuod kining so on. Sa iyang malamong palantaw, gipakaulawan ni Pablo ang mga Kristohanon nga ila untang mahigugmaon o pasailoon ang kaliwatan ni Jacob o buntugon ang ilang kaligot-got o mapagarbong kasing-kasing tinangi sa pagpaubos o pagpag kini bang itawag na itong kini pagpaubos no? Diha sa atong Ginoong Hesukristo. Gipunting usab ni Pablo ang mga magtutuong hintil sa Iglesia sa Roma aron salaon o uyugon ang mga magtutuo. Giatubang niya ang mga Hudyo uban sa espirituhanong kamatuoran na nag-iingon kanila, si Jesus wala magpadala kanako sa usa ka magwawali sa mga Hudyo apan nagpili kanako apostol sa mga hintil. Nakapalagan ni Pablo ang iyang pagpangalagad, oportunidad o pagwali ngadto sa mga Hudyo sa laing paagi. Gusto niyang makurat ang mga kaliwatan ni Abraham pinaagi sa balaang linihukan sa Kristohanon ug sa ilang dayag nga kontribusyon sa Kristiyanismo sa Asya ug Europa. Ibuhat niya kini aron sila makabaton og espirituhanong kakugi na sila mag-usab gikan sa ilang pagkamasalaypon o manamin sa pagtuo sa mga hintil o musunod kang Kristo kinsa nabanhaw gikan sa mga patay. Naglaom nga si Pablo nga ang sinalikway o piniling daang pakigsaad may kahigayunang mupalik sa Dios sa ilang pagbalik. Babatunan nila ang bisti sa pakigsaad o ang saad sa Dios kanila nagpabilin paghihapon. Tinood yung suon, no? Aning kamot taon si Pablo nga ang suga sa mga Kristuhanon na isip mainiton sa pagpangalagan mo ay magpahinaminan sa mga Hudyo aron sila mabalik doon sa Dios. Pagkapo tayong suon, ang itong amahan, papasalamaton kami kanimo, isimba ka na mo, tungkol kay gihimo ni mo, panalangin sa tanang kanasuran, ang pagkatigas sa mga Hudyo diha ka na mo. Abangi kami, nga dili kami magkinabuhi, nga gamhan sa kahakog, o mualagad sa tanan uban sa balang espiritu sa pulong buhat uban sa pagampo. Bugiya kami sa mga dili magtutuo sa mga kaliwat ni Abraham ngadto sa buhing pagtuo ni Hesukristo. Amen. Tulay pangutana igsuon unsay mensahe sa pagpagahi sa mga Hudyo ngadto sa mahugang hintil. So unsa ang mensahe niini nga nagmagahi ang mga Hudyo ngadto kanato? Unila yung pangutana, unsaon sa mga Kristohanong pagdani ang mga dili magtutuo ngadto sa saktong nga pagtuo. Kaya salamat sa imong pagpaminaw. Adunay kahayuhan, o Diyos kanimo lamang, ako magasali, o Jesus. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung naduna ka mo'y reaksyon, pangutana o opinyon, e-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Dagang salamat sa imong pagpaminaw.